Nakurat ang mga motorista ug mga bystanders sa daan katipunan sa Barangay Tisa sa Dakbayan sa Sugbo sa kalit nga pagdaro sa usa ka puwa nga auto sa mga nagpark nga motorsiklo kilid sa dalan. Nasayran nga ang naigo usa ka mekaniko ug usa ka customer niini nga igo ra nagpaayo sa iyang motorsiklo sa usa ka makeshift nga motoshop sa sidewalk. Apan ang maong aksidente miresulta sa kamatayon sa maong customer human nga nadasmagan ug nalatayan kini sa auto. Naila ang maong biktima nga si Romel Giorpo nga igo lang nagpaayo sa iyang motorsiklo. Samtang naa pasab sa kritikal nga kondisyon ang mekaniko nga si Ray Egot. Like ang katong na usa na ligsan ang tag-iya ra gito namatay. Ipaayos motor ang usa critical pod ang katong mekaniko. Yes, it was confirmed by our traffic investigator. Karon lang yun nga nitawag siya sa pamilya sa biktima na nakabsa niya ito more or less mga 7 sa gabi. Saysay sa usa ka trabahante sa maong shop ug saksi sa maong aksidente nga si Arthaniel Bunal, kalit kaayo ang maong aksidente. Si Bunal miangkon hinuon nga migamit gyud sila og porsyon sa daan sa ilang pagpang-ayo og motorsiklo. Pero kato, lingaw man ang karsada, wa man kayo di man ka nang wan kusog kay ang dagan hibong ko to. Basta kusog kay dagan sa auto niya. Naam say customer bandog nga di mo saka. Saka dito na mo dre sa. Pero kumpiyansa kay mingaw man to. Way mga sakyanan, way mga motor katorang wan dire. Nag-iayo dire. Giangkon sa Cebu City Transportation Office Executive Director Paul Gotchong nga nagpabilin ang dakong problema sa pag-ukupar sa mga gagmayng negosyo diha sa mga kadalanan. Ang sulbad niini, matud niya, ihatag sa matag barangay ang pag-atiman sa maong problema sa negosyo nga naa sa daplin sa kadalanan. It might be in a way of notice to them first na bawal na ni siya, inana, and then if dili gid sila mo kanang comply, then amo gid silang i-confiscate. Usually ma-confiscate man na ang ilaha or amo na silang ipadaplin. Ana mga motor diha nga ilang giayo, madakpan gid na sila. Hopefully ato na siyang ipa-address sa ilaha kung madala nila og storya, but then kung mo lagi na kung dili gud nila madala, then we have to clear them gud. Even kanang mga car wash nga mga roadside, actually di gid na siya pwede. Sometimes i-tolerate nato, but then once mo grabe na sila. Samtang si Kapitan Pacanya mibutyag nga dugay na nila nga gibadlong ang paggamit sa dalan sa pagpangayo og mga motor sa Barangay Tisa aron unta paglikay sa mga aksidente. Actually ang driver bag-og sa gito siya di gyud ingon hanas niya babae, then normally ang kanasang shop sad ibawala naman na previously sa ato ang probe team. Then they're trying to work good along the road. Nga, di good kanang tungod sa kadagan sa customer, unang naanan sila sa daan. Giklaro usab sa kapitan ang isyu kalabot sa kalangay sa pagpadala og ambulansya sa lugar. Gani ang ambulansya na sa Barangay Labangon ang nakaresponde atol sa aksidente. Actually, naapoy gi-responde po that time ang ato ang ambulance, no? So kay naamon gud siya area covered lang kay dili man gud tayo purely gud kanang naalang within Tisa ra gud ang ilang jurisdiction, ilang responsibility. Then that time naa sila sa CCMC. Naghatod og kanang pasyente pod. Then mautong wa gud. Giila sa kapulisan ang sospek nga si Bernen Marie Christian Abella. Nasayran gikan sa kapulisan nga magpadayon gihapon ang investigasyon ug ang negosasyon sa matag habig kung mapahiluna na ang patayng lawas ni Giorpo. Nag-coordinate siya sa pamilya and then ila ko pahilo na ang ilang mga biktima. Tapos nagpanto sila, nagsulanay sila nga maarito sila dire para unsay agarang aksyon kabayan sa insidente. Alang sa My TV Cebu, kini si Sovetskaya Imperial, UPCOM intern.